Hey guys, before anything else, introduce sa tamo sa akong mga gipanggamit. Mag-start ta sa kani the skateboard. Gamit lang tag Joby Gorilla Pad. Ibutan na to dira ang atuang long time best friend si Canon 80D. Tangtangon lang siguro ni natong battery grip niya. Kay basig bugat ta kayo, dira na nato siya ibutang. Itong gamiton is 50mm prime. I know 50mm, so need na to siya og distance sa subject, but pwede na to siya magkuha if mag manual focus tas. Then after that, center stage kani gibuhat ni sa ako ang tatay kadtong jewelry maker nga akong gibuhatan og documentary film. Please watch pod and support. Then backdrop or unsa, wala tay kadtong backdrop nga cortina nga dako, so naggamit lang tag tadang illustration board nga black with the lights here, the aperture light. Sa kadugay dali na ka siya malobat, so gibutan na to siya sa power bank daan para if ever maglobat okay ra. So atong pasigaon, try na to ana. Bantay nga may pagka blue na kay tungod ako na siyang gibutang og gel. This is the gel. With that walay gel, with gel, so need ta og cooler light. Natay reflector. Illustration board gyapon ni nga gisi or the pico sa tong ibutang diha kay para mo reflect diri nga side sa hayag. This one is a big windows nga di na to need ang lights, so gialihan na to banig kay wala man tay blackout curtains, so banig ra na siya and kimpit. Flashlight, magbutan ta diri sa atong ice cream subject, iyan na to. Shadang storyboard para hanay na ang inyong pag-video. Tapos inig-edit nimo, di na ka mag-identify sa idea, at least na nakay plan ahead and purpose sa imong video. Naganay ko yaw-yaw, so ato sa ni siyang ibutang sa atong tripod para mag-start na ta sa atong video. Sa kainit sa panahon, dali ra kay nalanay ang atong eyes. So, muna yung atong first scene. Okay, so let's proceed on the next scene. Di ba yun? Another angle, line up ang angle to you. Since itong second scene is ubos man, gamit yung patag prime. Naka-spray alcohol. Masaya lang ko. So gamit ang alcohol kayo, antay tubig. Atong solution na ni is mangita na lang tag stock footage ng mga aso. Uy! Baba, budget! Aso na! Let's try sa second scene. For the third scene set is try na tagamitan ni skateboard para natin more zoom out and zoom in. So tangan na to. So ang ibuhat is from here akong ibutang drag para mo stop lang ang skateboard where siya nakafocus o tarong, tapos nilabot na dire akong ablihan ang tako, then tapos siya na to. So I just need na tag-assistant siguro nakita ko di na mada, duhar akong kamot diya lang balihan na anak pag ablihan lang kanang maabot na ko dire niya, gana na po usa ka maabli. Ako? Minuto mo. Aw, sibog pa gamay. No? One, two. Good.
na ako magamit ang prime lens. Okay, since revelation naman, gamit na dag kit lens. Like this. Ito'y gawas snake. Prime lens. Or wide. So, di ba, ang last na itong scene is gablay man sa takob. So, karon ang fourth scene na to, atong ibutang ang takob diha. Then, wala man tay hayag, so atong ibutang ang suga diri ubos sa takob para makita ang sud nga isda. Tapos ipalayo na to, then para mo block out na pod. So, the end. Kaya nag-start mo tagit-ngit, so mag-end po tagit-ngit. So, let's proceed on editing. Ayaw pagtalikod kay makita imong kagid. Pagatubang lang ana, tubang. Na, tubang. Kay kamay tigtanaw siya tong script sa tong storyboard.